Daghang salamat o ganian na sab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga sugbuanon ug maayong adlaw Pinoy? Ang atong hisgutan karon mao ang katarak. Ang katarak ang pag-inanay kahap sa pananaw sa mata. Diin makita nga moputi ang tunga-tunga sa mata. Ang katarak usa kini ka sakit sa lente sa mata. Ato kunong reviewhon ang atong mata. Ang atong mata adunay 3 layers. Ang first layer nga gitawag sclera, tough, opaque, fibrous material kini nga diin nagunit ang mga extrinsic ocular muscles nga mao'y responsable sa paglihok tuyok sa mata. Ang light o hayag moagi una sa transparent cornea sa atubangan sa mata. Dayon mosulod sa anterior chamber sa dili pa moabot sa pupil o iris nga mao'y special feature sa second layer nga gitawag choroid. Ang choroid highly vascularized kini. Sa ato pa sa daghang mga pino nga ugat, dugo nga mao'y naghatag kinabuhi sa second layer. Ang choroid nagpurma sa iris nga mao'y nagpili kung pilay hayag nga ipasud sa pupil ug ingon mausab ang ciliary body nga mao'y mo-focus sa lente ug ingon mausab nga ang mao'y naghimo sa aqueous humor ang likido nga miokupar sa anterior chamber. Ang manipis nga posterior chamber nahimutang o natung-an sa ciliary body ug iris. Ang hayag nga gikan sa lente mosulod sa transparent gelatinous vitreous body nga mao'y halos nag-okupar sa tibok mata. Hangtod dayon ang hayag moabot sa retina. Ang third layer o ang innermost layer og dinhi diin ang rods and cones mo transduce sa hayag ngadto sa neural impulses nga giprocess sa utok nga moresulta sa visual image nga ang mata makakita. Dinhi na umol og nahimugso ang kahayag sa maanindot nga panan-aw mga talan-awon sa kalibutan. Ang sakit sa katarak mao ang sa second layer, ang lente. Ang lente niini miputi og migahi, mao nga dili na makaagi ang hayag paingon ngadto sa retina. Wala na may mulusot nga hayag, wala na say mapurma nga image. Mawad-ag kahayag, dili na makakita. Ang resulta, buta. Ang katarak wala gyud sign of pain and discomfort. Matinga na lang kang nagkaanam og kahanap og kawa ang imong pananaw. Ang mga tiguang mao gyud mabiktima niining katarak. Mahitungod sa nagkatiguang nga pangidaron, ang lente usab mag-inanay kagahi ug kaputi. Ang mga tawo may diabetes kasagaran makatarak 10 years earlier kung itandi nato sa walay diabetes. Ang katarak wala magpili kung kinsay biktimahon. Malalakig, mababae, kung mugahi na gani ang lente, mabiktima kagyod. Ubay-ubay sad ang report sa mga bata nga bag-ong natawo, gituhuan nga congenital kini. So, unsa may mga timailhan ini? Una, nearsightedness. Kaduha, blurred vision o hanap ang pananaw. Katulo, dili na magkadima og tan-aw og identify sa mga kolor. Kaupat, magkahinay-hinay kahanap ang pananaw hangtod nga dili na gyud kakita. Buta na gyud. So unsa may mga kasagaran nga hinungdan ining katarak? Ang katiguangon. Kung muabot na gani sa edad ang lawas sa tao, mo inanag-degenerate nga maapil ang lente sa mata, maughan, mugahig, muputi. Dayon, sa diabetes, ang rason niini tungod sa pagkagusbat sa blood supply sa mata. Mga sakit sa mata, eye disease, then disgrasya sa mata, natusok ba, nabunalan, o nauntog ba hinoon. Then doon na tayo gitawag nga congenital cataract. Daan na gyud pagkatao sa bata. Then kining siging kabuad sa adlaw, excessive exposure to ultraviolet light. So unsa may imong buhaton? Una ana adtua ang imong doktor. Ang imong doktor mo lili sa imong mata pinaagi
sa mga instrumento. Ang imong doktor, mo decide kung pwede ba makurhian sa antipara, eyeglasses o operahanan ba. Swerte ta karong panahon na kay daghan na kaayo ang mga doktor nga espesyalista ni ining sakita. Advance na kaayo ang ilang mga huramenta. So, unsaon paglikay ni ini? Katarak. Una, kung diabetic ka, kinahanglan gyud nga ang imong blood sugar anaa sa normal level. Busa, kanunaya gyud ang pag-adto sa laboratory. Kaduha, kaon sa mga pagkaon nga makaprotekta sa imong mga mata. Sama sa mga antioxidants, vitamin C, zinc, o selenium. Ingon usab sa mga herbs, sama sa ginkgo biloba, nga daghan kayong bioflavonoids. Ang ato karong balaan nga kasulatan sa libro ni Matthew, chapter 18, verse 9, nga nagingon, og kun ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata kaysa kumplito kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Pagkanindot sa atong verse. Dinyar kita kuto mga higala o kini inyong higala si Dr. Warfi Tupas in Gracia mo. Ginod apan kanunay gyumaingon nga ang lawas gani mapasagaron, maugid akong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Mayong adlaw Pinoy, ug kumusta ang mapasagarbuhong sugbuanon sa tibuok kalibutan? Okay, all right.